Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Dagang salamat sa atong kids choir nga gikan sa asa gituwing. Boundary Cotabato an Bukidnon. Layo. Wala siya, win. Layo kay na. Layo kay na. Mubaklay Sa pagka pila ka hours. Between Pila ka hours na. Son? 4 hours. hours. Baklay ka. Gikan sa- Gikan sa highway. As in? Layo. Kung saan siya nga baklay patag o... Bukid. Nabay mountain nga dilipan. So nagbaklay ra gyud ni sila, mga bata. Hala as in. Baklay na sila. Pero Oo. nindot kayo. Salamat sa sponsors. Dili ni sila mag-concert or something? Murag sa SPUC Karong Garden. hapon sa Oo. okay, so SPUC karon Garden. hapon sa atong SPUC Garden Church atong kay nabilib kay ko sa mga bata, Three Voices Ang in nag-initiate fairness. ni mao si Pastor Apa sa iya ni nga district. Ay, salamat kaayo pastor. Salamat sa mga kids nga nagbaklay in town og 4 Salamat. hours Salamat just to kayo. come here. Og salamat po sa nag-sponsor nila to Oh, come O sa here. nag-conduct sa ilaha nga song. Salamat. Si Mr. and Mrs. Cora Wahiman and Ed Wahiman. Liling Ang Ando. Wahiman family Okay. ang sponsor nila sa Wow, ila thank you ang so attire. much, ma'am sir. And we are so grateful nga nahimong part ang panimbayan sa Kabuntagon alang sa pag-atiman sa itong mga kids at pag-inspire sa ila nga. Yes. Someday makabalik sila diri nga Oh. ila ang tanang Ila harana tanan. sa Kabuntagon. Mo gani pagsulod nako ganina okay niya mga bata pero And naapot tayo Picture caller ko din. on the Picture line. din. Yes. Inspire po siya sa itong mga kabataan. Do Hello, I have good to greet morning. or to answer the question? He's gone? Hello? Hello. Hello, good morning. Hello? Good answer. morning. Okay. Okay. Good morning. Good Yes, morning. good morning. It's a Ma'am, lady say this time. name nato, ma'am. Lali Jane, Taga-asa. What's that? Taga-asa ka, ma'am. Dolly? Dolly Yes. Jane? taga Upper Carmen. Africa. Upper Dolra. Layo kayo. Layo Baka kayo. kaya pa 4 hours? Sige, unsa man ang imong answer, ma'am? Milk and honey. Wow. Milk, and tea, honey. and Imo na honey magibutangan lemon. ganina kog flavor. So, milk and honey. Okay, Dolly makita. Jane, The land of milk and congratulations. honey. Kasi na kayo gusto i-greet Dolly. Ang special someone ni mo. Iyang mama. Ay, yung honey. Masig ni mo i-greet. Pwede mag-greet. Of Yes, course. go. Pwede kayo. I-greet na ko sila Toto, Nonoy, Bibi Isa, Ay, kakuan. Pastor si Lagunday ni. Ma'am Glenn, o si Ah. Pastor Laguntay. Dito ni kang Ma'am Lagunday ni. Thank you, kahayo. Okay, Sumone ang- regards ni Pastor Lagunday Pastor ug kang Lagunday. Ma'am Glenn. Oh, and nagtanaw the sila ron family. si Toto. Si Kuya Darrell, o si Ate Lovely. Aha. Murag na Anyway. murag na Dili oy, nakaila ta. away. Eh, nakaila minimo murag ikaw tong nagpa-picture na mo ni Charm. Okay. Ah, Mo okay. lagi Charm. Sa camping, sa camping. Dito dia after Carmen. Oh, happy Sabat, salamat. Okay, thank you kayo. Oh, ingna si Nonoy nga na-injured si Vincent. Gika camping na-injured. Og naatay, alang sa atong mga Sure. Bible Trivia winners, aduna tay bag-o nga design sa atong shirt. Akong gyud si Tawe nga ato ipagawa sa atong design, bag-o nga design sa atong shirt. Og mao ni siya wala. Okay, next time ato ipagawas ang bago nga design sa atong t-shirt. Og hopefully next week aduna tay mahatag na nato ang mga prizes sa atong mga winners. And Yes. by the way, next Sabbath, April 18, the Sweet Heavens Echo, Yes. mo church visit dira sa Dipolog At layo, abot SDA kayo. Church. Ay, sabi na So gusto karon ganyan. sa Dipolog ron next Sabbath pa man. So karon unyang hapon. Sabi Naami na kayo. dira sa Dipolog SDA Church. And then the Sweet Heavens Echo also will be releasing their first album. ever Wow. album. Wow. So Sa title. Our Heart's Desire. Ah. So kani siya ang proceeds ani sa amo ang album will go to our like building classrooms, especially to our less fortunate Wow. nga kids dito sa mga taga-bukid. Wait lang, labot pa pasabot na pagkanila. wala na pod ka next Sabbath lang. Ha? Wala na. Murag ana nanangit ko karon. On air. To our sponsors, families, and friends, good morning. Thank you for your unending support. Birthday greetings to Moises
A. Maramara of Iligan City. Gikan kini sa atong God's Daughters. Thank you kayo, God's Daughters. Thank sa you for inyong time, coming. sa inyong talent nga gi-share for God's glory. Yes, ano yan na po. Ang greetings sa to gikan sa Opol. I-greet na ko akong duha ka mga pag-umangkon. Mo-graduate karong April. Si Mark Lloyd, si Alpil Opena, diri sa Opol, by Mira Basolina. Okay, nagtanaw sila karon. God's Daughters, dili lang gwapa ang inyong mga tingog. Gwapa pod kayo mo tanaw sa TV. Wow. Tinood bitaw pod. Buyag. Luto ka na Oh, buyag. greetings na. Si Lovely. Taas pa kay tag Si Lovely time. kay- Happy Sabbath ni may greet og happy birthday akong panalangga nga banana nga si Giovanni Mabayo. Iya birthday karon April 11. We love you langga. God bless. Uy, dagan birthday karon nga week. Birthday pod ni Okay. Gabriel Manubag this week. Gabi! Karon ba to nga week? Okay, Murag, kanta. Kantahin And sa then, love. okay, ha? Dili, para na ni sa tanan nga mga nag-birthday kaya Nag-birthday usahay karon. magmahay sila ngano daw na apil og kanta. Amo pong pasalamatan si Sir Jojo Garcenes diha sa Doha, Qatar. Wow, Sir okay. Ma'am Gladysel Angaw, Sir Emerson Molina ug sa tanang mga partners nato sa Doha, Qatar. Salamat yun kaninyong That's tanan. right. We'll be having your VTR in the next episode sa Panimbaya sa Kabuntagon. And of Thank you. course, kanta, our kanta. beloved director would like to greet Ma'am Arjen, his wife, Geraldine, boss Bemex, and Bem. Abi na- And of course, ang papa ni Arjen, gusto i-greet ni Igsong Gerard. So ang mga nag-birthday atong pakantahan ni Lovely. Okay. Ang nag-birthday. Okay, Okay. go Love. Happy birthday to Back up you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Wag nang imbita na mo. Happy birthday to you. Pagsanay na wing. Wala, dili po nagsanay sa makonsensya lang. Pero wing, nagdala kong cinnamon from Iligan. Wow, thank you Love. Okay. Mailugay. Pero, you know what? Kung Okay. gusto mo makanood ni Lovely mo kanta live at tuwag mas PUC. Nga naman, Love. Tinood mo Ay, to? ugma, Ugma. mga kapaglaom, usak ka, special kaayo nga once in a lifetime. Ragid Special. na Unsa na ako. nga special? Oh, ang kasal ni Lito Tuloy, Apcha. tuloy. Yes. Uy, nilito. Ungma day. Oo, alas 10. Surprise baka. Tilan si Lito. Ako mo tayo invitation. Akong Mo na mga diya. ay saksa. Sige, go. Akong mga greetings din na ka Mr. and Mrs. Miguel Salva diha sa Mulugan, El Salvador, Misamis Oriental. Thank you so much sa inyong greetings. Panimbaya sa Kabuntagon. Inyong mga tabang diri sa Panimbaya. Okay, by the way, for orders na gusto mo magkuha sa album sa She para makatabang pod mo sa ato ang ministry, especially sa pagpatukod sa mga classrooms sa ato ang mga kabataan dito sa bukid ug sa atong mga kaigsuunan pod nga less fortunate, you can just call ang number nato diri sa Hope Channel. Alright. Last na lang ni Direk. Happy Sabbath to all. Gikan kay Adonis Liporgo. Happy Sabbath to Marmar and MJ. Greetings to Jamboy Duran. And happy Sabbath to LGN, Neneng and Cheryl from Pastor Lacapag. Okay. Wala tayong oras mga kapaglaom. Busa. Dada ang kadasig. Kalipay ug pagkamaghop sa Timok Simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimo ug sa imong pamilya. Yes. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong dalangpanan, saligan ug kanunay kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado nga may kalipay. Tungod kay kami Panibaya sa Kabuntagon. Okay, ako i-greet Remy nga ang Balakanas Salagante, Boys. maing buntag. Nagtanaw sila Christian, karon, Balakanas Sabat. Boys. Christian. Go ay. Oh, Cagayan de Oro Benitez. Central Church. Una kong utang. God's Okay. daughter. Happy Salamat Sabbath sa panimbayag sa pag-anhin. kaigsunan diri sa Camiguin Island. Vincent, ayaw Especially na ka, diri sa Vincent. Katarman Church, brethren. Og regards ko ni Sir Endino nga nagdala sa social night during sa camping sa Mr. Dalawaga. Indino. Wow, social night God nga. bless you. Nagubot-gubot rami sa ilang social ato. Oh.